Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko niyo sa pangan nga Liza, 50 anyos na ko. Kani ko usa ka OFW, pero karon nagnegosyo na lang ko og buy and sell. Itago na lang ang akong address diri sa Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napalit na kong yuta og napatukod nga bay sa akong kanhing kaipon nga tiguang nga 30 anyos na ang among gap. Buwag manggod midaan sa akong bana, dihang wa pa siya mamatay. Diin, may upat ko kaanak niya. Maong gikarelasyon ko ning usa ka tiguang. Wa man unta may problema dihang nag-OFW pa ko. Pero dihang niuli na ko for good, diha nami nagkaproblema nga nag-ipon na mig balik. Aron inyo isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dro, muadto sa ko sa ilang Wilma ha, kay birthday sa iyang apo, giimbitar ko. Adto mo magkita sa imong laki. Unsa, Pedro? Ayaw na lang na panahid nimo nga muadto ka sa imong mga parinti, Lisa. Kahibaw ko nga laki ang imong pagkikitaan dito. Ay, naunsa ka naman in taon, Dro, oy. 13 na ta katuig nga nagtipon. Kabalita bagod ka nga ng laki ko? Kasi ba hibaw? Kita na hibaw kung karon may laki ka na. Dro, kung man laki pa ko, kaniadto pa unta, sa layo pa ko nimo. Sa didto pa ko sa gawas sa nasod. Karon na hinuon nga niya, nagbalik na tagtipon. Ayaw gud pag tiningguang da, Dro. Kaya mo rin rason nga may laki ka na. Kay tiguang na ko. Ay, nimo Pedro ha ka. Kapoy, ba na silos-silos ni mo nga way rason, oy. Tiguang na ko, Dro. Wa na koy, angay kay wa na sa mo punit na ako. Ayaw na lang tana. Katarungan na na nimo aron na dili ko magduda. Ay, nananata na ta na. Aron di ka magduda, o banta, kuyog ta. Ibaw ka nga maglisod na kong lakaw. Mao na diha. Nyaon sa may mong bote pasabot. Kay maglisod ka nas paglakaw, ionong sad nako ang akong kaugalingon nga magapos lang ko dinis bay. Dili na sad ko makikita sa akong mga igsoon ng mga paryente. Ay, kapuya biya ning pamuyuan na to, Pedro. Oy, magbuwag na lang ka ta. Unsa? Di na ko kaantosan ng kinaiyan nimo, oy. Sige, silos. Mau magbuwag na lang ta. Maglain ko puyo. Lisa. Mao ba, Lisa? Uy, yun niya. Sigurado na ka na imong desisyon. Ay, sus, Wilma. Kapoy nagsabot sa tiguang, uy. Lain nakikinaiya. Nausab na gyud siya. Sabtunon na kaayo. Napay usahay nga kung dili lang may magkadungan og kaon, mag-wild na. La. Mamuak sa among mga butang. Uy. Na, mo di na ko kagwanta. Eh. Hala. Nya, asa man ka? Ay, mangabang na lang kog akong kapuyan. Namuray, gidangat nimo. Ikay nagastoan ng bayad dihang nag-abroad pa ka. Unya ikaw na hinoy manaog. Ay, ang mansad kun siya ay akong palayason. Ako na sa mamahimong daotan ana sa iyang mga anak. Unya, ang imong mga anak? Si Karen naman lay magulian diya namo. Ang akong kamanghuran nga nag-eskwela sa Tagbilaran. Ang uban na narbaho naman. Ug tagsan lang sa muuli. Ah, pwede ra gihapon ug adto sila muuli sa among bay. Kay ako ang gyud ng bay. Kay bisag nagtipon pa mi, sa ako ang nang panganang yuta og bay. Kay mas dako man kog gasto ana. So ako agit na. Ay, gusto lang na akong maglain. Kay di na ko kagwanta sa kinaiya sa tiguang. Recorded by X Thunder Gaming. Kini nga akong kaipon nga tiguang, di ko mabalaka kung akong biyaan kay pensyoner man ni siya. Principal man ni siya kaniadto. Murag husto na sab tingali ang 13 ka tuig na kong serbisyo niya. Kay ning nagkaedad na sad ko, gusto na lang sad ko og malinawon nga kinabuhi. Malinawon nga palibot. Kapoy na kaayo ng away-away. Maong naglain gyud ko. Nag-abang na lang ko og gamay nga bahay nga igo sad nga makapadayon ko sa gamay na kong negosyo nga buy and sell. Pero ang akong mga anak, sa among bahay paghihapon ni Pedro magulian. Naa baya sila mga kwarto sa maong bahay ug naa pa ang ilang mga butang didto. Unya, ang akong anak, naabot na siguro siya sa bahay. Kay ingon man to nga muuli siya gikan sa Tagbilaran. Hello, Day Karen. Ma, ipausab lagi nila ring bahay nato. Ha? Kinsa may nagpausab? Si Gemma ko no. Ang anak ni Tito Pedro nimo nga doon na nay trabaho? Uy, nga ano gutang nagpausab man sila sa bahay? Nga wa man nanghid na ako, nga ako man ang bahay. Gingnan man gani ko niya nga wa na ko no tay labot ining baya. Unsa? Oh, nayabag siya? Nga ako may nagpabuhat anang baya? Ako sa nang pinalit ang yuta nga gitukuran ana sa ako ng pangan. Mao man ko giingon ni Tito Pedro. Ay, nayabag na gyud ang tiguanga. Ingna, nga moanha ko diha. Magilis lang ko. Paabot ako diha. Oh, ano na may pauli pa man ka? Kay giunsa ninyo ang akong anak din eh? Nganong giangko naman nimo ning bay og yuta ha, Pedro? Okay, nikalaog naman ka ining baya. Unsa? Dungan sa imo nga pagkanaog ining baya, wala sa kay labot ining baya. Oy, ayaw kog ingna ni ana tiguang ha? Oy, tiguang ka na, Pedro, oy. Ikaw mismo nasayod nga mas dako ang akong nagasto ning bayan nato. Sa akong pagka OFW. O kining bay, nakautang pa ko ini sa cooperative aron lang gyud ni mahuman. Unsa ra gyud natampo nimo aning baya, Pedro? Ni counterpart lagi ka arma po'y ana ni natong baya. Pero pila ra man to? Maskin ang kuryente ug tubig ani ani sa ako pag aning pangan. Basta! Tay, ako na ning baya kay nanaog man ka. Di na mahimo, Pedro, oy. Wa ni kay mahimo. Kay, gipabuhatan ko na ni og papel nga wala ka na'y labot ining baya og yuta. Kay wa ka na. Gibiyaan ako nimo. Nga mikanaog ka na ining baya. Unsa? Dili gyud ko kadawat sa iyang katarungan nga kay ni kanaog nako sa among bay, wa na ko'y labot ini. Unya, nagsige ra ba og pa-renovate ang iyang anak sa akong bay? Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. 13 mi katuig nga nagtipon sa tiguang nga pensyoner. Nakapundar mi og bay og yuta, pero mas dako ang akong gasto niini sa nag-OFW pa ko og nakapangan pa ni nako. Pwede ba gud nga ang kunon lang ni sa akong katipon karon nga nagbuwag na mi? Ikaduhang pangutana. Matod sa tiguang kong kaipon, nga kay ni kanaog na kuno ko sa among bay, kay nag-abang naman lang ko og laing bay, kay dili na lagi mi magkasinabot, wa na kuno ko'y labot sa among bay. Pwede ba gud na? Ikatulong pangutana. Sa ako nakapangan ang bay, yuta, suga og tubig. Pwede ba gud ni niyang makuha sa dakong kasayon og ingon lang ini nga wa na ko'y labot sa maong bay? Ikaupat og katapusang pangutana. Ang iyang anak nagsigi og panindot sa akong bay. Kay lagi ilaha na ning bay. Og simba ko usa ang mamatay namo. Kinsa man ang angay manag-iya sa among bay? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lisa. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug akong tingog today. Ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal ug mga personal, emotional nga mga pangutana. Ipadagi dayon na inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account. Kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad gyud nga ipadala ninyo sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Naa pa man padaron sa postal office, naa pa man post office. Kinsay gusto magpada dinha, naa tay address ha. Pero I know convenient kayo nato ang email ug ang Facebook account nato. So pwede ra gyud, up to you guys. Among hangyo ni Dr. Obra, pahibaw ag taga-asa mo para makibaw mig asa dapit na gyud naabot ang akong tingog, akong golden voice. Asa dapita kay huy, atay mga letter sender nung naarabos gawas. Kay maminaw ba sila sa ato ang YouTube channel, ato ang kini ang Akong Suliran nga oh dili DYHP RMN Cebu, no, nga Facebook page, mapaminaw baya ta dinha, no? Kung di makapaminaw live inarong orasa sa ato ang radyo, pwede gyud maapas ra gyud na ninyo paminaw ang ato ang programa. A big shout out and a big thank you sa ato ang mga spinner, writer, ato ang director, ang audio nga editor, tong mga scriptwriter, tanan atong mga artistas kahanginan nga naghatag og kinabuhi sa inyuhang mga suwat nga gipada diri namo. Thank you kaayo. Pasalamat sad ko, guys. No, sa sunod lang gyud nako i-mention ang kanang mga mo like, mo greet pod nako. Thank you kaayo for always liking ug greeting kasi mawa man to, uy, asa man to sila. Ako ba ning gisubay og kinsay mga mang-greet nako sa ako ang Facebook account kay mag-thank you pug ko ninyo gyud, no, ka for all the likes and for all the posts ninyo sa inyong mga greetings be. Akong tan-awon kinsa ning mga nag-like og mga nag-follow nato, no, sa ako ang Facebook. Kinsa man ni siya? Si Delia Cañete Bation, yes, usa ni sa ato ang mga avid fans and avid nga mga likers ug listeners. Thank you kaayo kanang mga mag-react sa ato ang mga post nga legal sama ni Lourdes Mendez, si Maymay, si Kap Patricio Soco, no? Magpasalamat ta ana nila sa ilahang pagpaminaw sa ato ang programa ug pagpag comment sa ato ang mga posts, no? Pasalamat kaayo mi. Thank you kaayo ninyo for liking and for following. Kinsa pa maning mga mang-greet diri be, tan-aw na to. Si Emelda Barbarona. Hello, ma'am, kumusta mo? Ug si Mela GV. Anyway, ang ato ang letter sender karong adlaw kay si Liza. Si Liza, 50 years old. Before, speaking of OFW, OFW ni siya before. Pero naana ni si ma'am karon, si Ma'am Liza karon sa Bohol. One of the best islands in the Visayas, Bohol. Unya, legal maning iyahang pangutana kay nagpatukod man ni siyang balay sa iyahang kanhing kaipon, no? 30 years ang ilahang gap kay buwag manggod siya daan sa iyahang bana dihang wa pa siya mamatay, diin may upat ko ka anak, upat siya ka anak, no? Iyan ang gikarelasyon ang tiguang. Wa man unta sila problema kato nag OFW siya, pero pag uli niya for good, dinha na nagka problema pag-ipon nila balik. Actually, diha gyud na magka problema usahay, no, kay siguro ang distance tungod sa gidugayon pod nga gilayon, kay naman ni pension, no, ang iyahang kaipon kay unsay tawag nimo ani, principal man ni siya adto. So pero di sa ni siya ganag-away, pero murag nagkaaway-away sad gyud ni sila. So anyway, 13 ka tuig na sila nag-ipon sa iyang tiguang nga pensioner, nagkapundar sila balay ug yuta, pero mas dako ang iyahang natampo na gasto kay nag-OFW man siya. Unya nakapangan pod na niya, pwede bagod nga ang kunon lang ni sa iyahang kaipon karon nga buwag na sila? Of course dili. Ang ato arabang balaod, kung kinsang nga nakabutang mo'y mahimong tag-iya gyud anang yutaa. Dili gyud pwede nga lain-lain or lain ang manag-iya ana. Dili, wrong, no? So di sad kaniya basta-basta papahawaon kay iskaw may mas naay katungod din ha, imo man na. Og di sad siya pwedeng mangangkon ana. May pang makighusay lang siya tarong, musubadag tarong, no, kung pila gyud iyahang natampo, mura na bahin. Ikaduhang pangutana, matod sa tiguwang kong kaipon nga kay nikanaog na kuno ko sa among balay kay nag-abang naman lang ko og laing balay kay dili na lagi mi magkasinabot, di na lagi sila kuno magkasinabot, wala na kuno siya'y labot sa ilang balay, pwede din na, dili gyud. Ngano ang atong basihan sa pagpanag-iya? Kung kinsay na rekarehistrong pangan, maoy tag-iya. Sangan nga wa na dinha nakarehistro, aw malas ka, kuya. Ang tag-iya ana si Lisa. No, so ay paghinawd-hawd kay kung mo file tag ejectment, papahawaon ka na, dili na gyud. Ikatulong pangutana, sa iyaha nakapangalan ang balay, yuta ug suga ug tubig sa maong balay. Pwede bagod na niyang makuha sa dakong kasayon ug ingon lang nga wala siya labot sa inyong balay? Dili gyud, no. You have a better right because naa sa imuha nakarehistro. So mas may pag imo siyang klaruhog storya, imong papahawaon didto nga ikay musud didto or unsay imuhang plano anang balaya, so wayig pakighusay kay kung dili, aw wa gyud, mag-file gyud tag ejectment ani kay pwede gyud nato siya mapapahawa legally. Ikaupat ug katapusang pangutana, ang iyang anak nagsigi og panindot sa iyahang balay, no? Ang anak atong iyang kaipon kay feeling owner man, no? Iyahang feeling siya ni tag-iya. Simba ko usa mamatay. O simba ko usa kuno nila mamatay. Angay, kisa may angay manag-iya ng balay? Ang manag-iya gud anang balay ikaw, kay like I said, ikaw may naka ngan ana, imo man ang balay. They will have to prove nga naa sila'y natampo anang balaya para makaingon sila nga co-owner sila sa yuta anang balaya. So, anang balaya, no, co-owner sila anang balaya. So, ayaw og ka balaka, no? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Istro, wa sila'y proof, di nila ma-question, they have to go to court to question it. Unya, why court order nga moingon nga dili imong lolo mo'y tag-iya, dili gyud na nila ma-question kay natituluhan naman. Okay? Ikatulong pangutana, dili gusto ang anak sa ikaduhang asawa ni lolo nga bahina ng akong mama nga maoy anak sa unang asawa ni lolo ug kami nga mga apo. Makabuot ba siya nga gusto man ni lolo nga bahinan sa ming mga apo? Again, ngan nga ang titulo naa sa pangan sa imong lolo. Ang balaod mao gyud nay respetuhan, maunay ilhon nga tag-iya. Unya, ang katungod inig kamatay ni lolo, aw makapanunod pa man pud niya nang sa side nila, maapil lang mo kay tanan nga mga eredero sa imong lolo makabahin anang yutaa. Ni go through man gud na siya og redemption sale kay narimati man, unya gilukat na baligya na rehistro. Like I said, wa man ko'y papilis, basta akong i-assume the fact nga narehistro na sa ngan si imong lolo, legal og balido ang mga proseso. Okay? Ikaupat ug katapusang pangutana, maong gustong kuhaon sa anak sa ikaduhang asawa ni lolo ang titulo kay iya lagi kunong iprinda ang yuta na nasad taning prinda sa inahan. Makahimo ba nga pangalan man ni lolo ug dili siyang inahan? Dili, kay ang makaprinda ra gyud, no, ang tag-iya sa yuta. Dili pwede mo prinda ang tao og butang or yuta nga dili siya ang tag-iya, no? So, ang purpose ba sa pagprinda is mangutang ka, nya himuon nimong garantiya ang yuta in case di ka kabayad, no? So, need gyud siya and it's a requirement nga ikaw mo'y tag-iya sa yuta. Ikaw namrinda, ikay tag-iya sa yuta. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.